lang hilin eh. Dira di ko sabay, gikan ako ng katod ni Kuya. O kabidyo, siwas dito pa doon sa tabuan kay lubat ko. Wala ilang sakay na may baw-baw, mado naman ni karong kaya na baw-baw sa una habal-habal. Ang pliti pas baw-baw sa 70. Ikas junction pa doon sa tabuan, 70 ang isa. Nakawan 40 pag miskiya. Sa ako makabidyo pag-abot kay kuan na lubat mo ko kulit so kay maghimo ko suma na andam akong dahon. Kami na kung sumanog ba ito sa pilahan, inibutar. Ano na yung magkamamiso. Kung kabidyugan niya pagmas dahon, kaya pwede patugtog. Kaya malamang magbayog na patugtog dahil sa amo na isakop. Buok baryo ko sa sounds. Inazig kapugan, ugma, butuhan na. Isang tulog na lang, butasyon na. Kabaanan ng mga lansaminturon sa ilang kahimtang kasi mo labaw ilang buto kita laman ta Happy Mother's Day tanang mga nanay. Lahugay na putaan ni suman. Good morning. Narapod ko, naglahugay ko aning para suman. May kakay na puntag, so good. Dikit na punta. Tapos na puntag suman. Maling kakay na puntag balik. So, good morning. Alas 2 pas kadlawon. Hindi ko dikit na po ko kay kuan. Wala mo kadlaw nga butuhan. Alinda ka to skulahan. Hindi na ko sa skulahan kaya makamamiso ko. Kaya mami 101. So, good morning. Alas 2 pas kadlawon. Hindi ko dikit na po ko kay kuan. Wala mo kadlaw nga butuhan. Alinda ka to skulahan. Hindi na ko sa skulahan kaya makamamiso ko.
Mami 101. Maka ano na naman kamamiso halin sa suman palit og suwa mga bata. Kaya pamalagi na ang mga duhan na lamay na bilin kaya naghatid sa gapon. Samok na sa muli po. Hello, good morning. Di anak kang baligjang suman kisay ganahan sa tagay babaw mulabay padong mubuto dahil ko suman daris bay. Suman pilit. Morning, maning kakay na po ko. Hanap ko yung bakyo. Oh. Kakay sa kakay watay uwan-uwan. Ang saging mo diya oh. Ikaw tusok niya, di kakay bawah diya be. Pare na. Tusok kay pilit. Oy, kamu na butar na ba mo? Hapon pa mo butar. Guling ka ba? Guling. Dahil na kumbutar mo yun. Mana daw? Pami. Kumbutar. Asa na ba mo? Boycott po, boycott. Asa mo? Kisah ko ni? Arlie, ni ay. Balahay. Wa! 5 minutes later. Tingnan tatay din duzan-duzan. Naghat-hat ako. Nanay mang labay. O, pagkaan pa ko sang mga kuandari. Kaupod. Okay. Matukos iskotin nyo. Maminaw ko. Huwag hang manok. Huwag nabay lusot sang mga manok. Bitaw. Sila ay sa mandiya. Bawa sila. Mga tumitong sutlong kamunja. Mga kuan. Mga 6:30. Relax-relaxag karijot. Kay
kuan man ganihang buntag busy jud ko kadto wa ko istorya. Yung ganun na busy ko kay naghimo ko og nagbaligya ko awa igurang giato di ay sa ijaan ni Armando agraninda dito sa eskwelahan aghang suman kantidad og kuan 400 kapin daghapong banakyo kantidad pud og 300 kapin di pila na to din kapin sakto naman jud to nakapalit mig sudan or may problema mig rice kay salamat des nag-sponsor nga sa kasakong bugas kay mo nagkinsa ka amping kanunay salamat sa sponsor nga sa kasakong bugas mo nang di na ko problema kilo-kilo kay kapatog ko sa kasakong marko hanggi pait nga bugas kay sponsoran man in taon mi salamat sa sponsor God bless amping kanunay mo diyas nag-sponsor na mga kasakong bugas mo nang ang problema na dani kay namli lang mga apo sa bahay kuha na naman mga gamit sa bahay sabon, shampoo, sudan mo na laman hindi sunod adlaw basig na po ito'y muyamar o trabaho mal ito nakadagnot kung mamiso gani hamado na laman to sipit po ko hantang gidaghan kay paghamilay pag na palis naman kuning kuan alas 4 na kuning buto nasipid na day gidaghan to gamay unaman unaman nag-display kuan ni Mando o dyan pag na sakto man na nahurot na ja pwede naman itong muhabol pagluto karon kay na pa may kuan pero haga naman po kay gabiin na kamusta mong tanan sa idong pagboto Dias Mindanao, Dias Leyte, Dias Cagayan, Dias Luzon, Visayas, Mindanao. Kamusta mo? Yung manok. Yan sa Deko Dari, santang naghuhat sa mga result sa kadaugan sa mga kuan sa mga gipang pili. Kay mo ko mga tao karon kuba-kubaan na pati ag mga nang lansar, pati ang mga kaigsuunan, mga kaigagawan. Buto-buto lang silang daghan ron. Pag pila naman ka oras, may bawaan na o kinsay ning daog sa among baryo, sa among porsinto. Sa among porsinto na mga gibutuhan. Diya, aguban di ay ko no, nabalid. Daghang nabalid. Kay ang ilas nito mag-shade. Si Rosalie Mayura, muragid dyan na balid kay nagpost man o kanang ay balid kuno ijahang baluta aga kalas ginawa jud ni sami kay igura man jud kuning tuldok ka na jagawa jud agpas machine ning diretso jud agaban nalangan kay baw ngano to tungod siguro sa kuan kay gayon ko direk dudan kay tatay ning hawa. Hindi man doon natin hawag sa zo. Karon ni hawag sa zo. Bawa nga no. Ako ni Pulin. Nagkuhat lagi ko rin na mulabay. Mungit-ngit na kay mga tukos putlong kam. Tanaw ko. Kanang iskutin nyo. Didi tanaw. Maminaw. Kung iskutin nyo. Ma'am Yuning Ayop. Good PM nitong tanan. Ma'am Siri Ulrich. Bilma Makabalo, mayong hapon diha sa imong himutangan. Kamusta itong pagboto diha? Malinawon ba? Kubaan ko sa ubang lugar kay na iban naani iban nang kitaan sa kuan nga nagkagubot. Madali nga magkalis Ginoo. Malinawon nagamang kuan to ana sila malanaw na to. Dili man hapon na ta kay mo na ta. Ato ta sa eskwelahan. Tanata, minaw ta. Maminaw may, hala. Maminaw may, ihap. Na, daghan ng labay. Diyan gulit, talatag basketball. May nitron sa kuan. Sa sentro. Relax ako karizot. Duyan. Sunod adlaw at na fokus kuan sa Isidro.
Kaya sa tayo gagawa pangatulong ko sa Isidro. Basig karong sunod adlaw ato ko sa Isidro. Mga tunapod ko sa Isidro. Diyan na pulinghang mga tanaman. Mga tigbak na pod na. Huwag mumubo. Pubuwa na daag tingob. Huwag hingga naghang video rong adlaw. Was kuan dahan kong plano ta mga muti wala to sang kuan mamahin ko sang mga tanam kay nahang flower pot nga way sud wa matulong kay tungod di ay ko gihimo ganiha bisi-bisihan kanoy na mo ko bisi-bisihan wala mo ko ni lugar nga di mabisi busy mo kanunay way mayor busy ra kanunay bitaw.